Blessed hundredfold, the cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw usab kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang solemnidad sa pagkatao ni San Juan nga magbubunyag. Igagaw ni siya ni Jesus, anak ni Elizabeth, iyang papa si Zacarias, unya mag-agaw si Maria o si Elizabeth. Unom ni siya kabuan nga maguwang ni Jesus. O gipili siya sa Ginoo aron mahimo siyang muuna og mag-andam sa agianan sa manluluwas. Uban kaniya atong ipadayon sa pagampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, kaayuhan atong tanan o sa atong mga benefactors and donors nga matagaan sila sa mga grasyang ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamahalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kahitasan. Ukadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos, langit ng hari, Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadai kami kanimo, tungkol sa imo himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kahitasan. Ginoong Jesucristo, bugtungan sa Amahan. Ginoong Diyos, Korderos na Diyos, kanagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaluy kami. Ikaw sa tuon sa Amahan, nawata ang among pangamoy. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kahitasan.
Diyos Ama. Amen, amen, amen. Magampo kita. O Dios, imong gipaanhi si San Juan nga magbubunyag aron pag-andam sa og katawhan nga hingpit alang kang Kristo nga Ginoo. Ihatag sa imong katawhan ang grasyas kalipay nga espirituhanon og tultuli ang tanan nga nagtuo kanimo sa dalan sa kaluwasan ug kalinaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pamati kanako ug kapuluan ug patalinghog kamong katawhan nga atoa sa layo. Gipili ako sa Ginoo didto pa sa tiyan sa akong inahan. Gihatagan ako niya sa akong ngalan. Gihimo niya ang akong dila sama sa usa ka hait nga espada. Gipanalipdan ako niya diha sa landong sa iyang kamot. Gihimo ako niya nga usa ka talinis nga udyong ug gitaguan ako niya diha sa iyang sudlanag pana. Ug giingnan ako niya, Israel, sulugoon ko ikaw, ug pasidunggan ako tungod kanimo. Apan miingon ako, kawang lamang ang akong kahago. Gigamit ko ang akong kusog sa wala lamay hinungdan. Apan siya ang muhatag kanakog hustisya ug ang muganti kanako. Sa wala pa gani ako mataw, gipili na ako sa Ginoo aron pagtigom sa nagkatibulaag nga katawhan sa Israel. Gipasidunggan ako niya ug gihatagag gahom. Miingon ang Ginoo kanako, may mas dako pa akong buluhaton nga akong ipabuhat kanimo aron pagpatunhay sa mga banay ni Israel ug sa pagpahiuli sa nasalin niya. Ug himuon ko ikaw nga kahayag sa kanasuran, aron ang akong kaluwasan mudangat sa kinasuukan sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daigon ko ikaw kay gibuhat ako nimo sa paging katingalahan. Daigon ko ikaw kay gibuhat ako nimo sa paging katingalahan. O Ginoo, gisulay mo ako, ug nakaila ikaw kanako. Naibalo ikaw anus ako mulingkod, ug anus ako mutindog. Nakasabot ka sa akong mga huna-huna, gikan sa halayo. Imong giusisa ang akong mga pagpanaw ug ang akong pagpahulay. Sinati ka sa tanan kong mga paagi. Daigon ko ikaw kay gibuhat ako nimo sa paaging katingalahan. Sapagkat tinuod ikaw ang nagumol kanako. Imo ako nga gibuhat didto sa tiyan sa akong inahan. Pasalamatan ko ikaw nga ako ibuhat sa paagi nga makahadlok o katingalahan.
kay bulungan ang imong mga buhat. Daygon ko ikaw kay gibuhat ako nimo sa paging katingalahan. Nakailaw sab ikaw ug maayo sa akong kalag. Ang akong kabukugan wala malilong kanimo. Diha nga gibuhat ako sa tago. Diha nga giumul ako sa kahiladman sa yuta. Daygon ko ikaw kay gibuhat ako nimo sa paging katingalahan. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pablo miingon, sa dihang gipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios mahitungod kaniya. Nakita ko nga si David anak ni Isay, nakapahimuot kanako ug magbuhat sa tanan nga isugo ko kaniya. Si Jesus nga kaliwat ni David, mao ang gipili sa Dios aron pagluwas sa katawhan sa Israel sumala sa iyang gisaad. Sa wala pa moanhi si Jesus, nagwali si Juan ngadto sa tanang mga tawo sa Israel nga kinahanglan maghinulsol sila ug magpabunyag. Ug sa hapit na si Juan mamatay, miingon siya sa katawhan, kinsa ba ako sa inyong hunahuna? Dili ako ang inyong gipaabot. Apan sunod kanako may muanhi ug dili ako takos bisan gani paghubo sa iyang sandalyas. Mga igsuon nga kaliwat ni Abraham ug kamong tanang dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios, kita mao ang gipadad-an ni ining mensahe sa kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaon ikaw o Ginoo. Miabot ang panahon nga si Isabel manganak na ug nanganak siyag lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan ug mga paryente nga maayo gayod ang Ginoo kaniya ug nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa na kasimana ang bata, mianha sila aron paghimo sa seremonya sa pagtuli. Ila nauntang hinganlan siyag Zacarias, ang ngalan sa iyang amahan, apan miingon ang iyang inahan, ayaw, Juan ang ingalan kaniya. Miingon sila kaniya, apan wala man kamoy paryente nga nagdala ni anang ngalana. Unya, misinya sila sa iyang amahan, aron pagpangutana kaniya unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayog sulatanan si Zacarias, ug misulat, Juan ang iyang ngalan. Ug nahibulong pag-ayo silang tanan. Diha-diha nakasulti si Zacarias ug gidayeg niya ang Dios. Nangahadlok ang mga silingan ug mikaylap sa tanang kabungturan sa Judea
ang balita mahitungod niining mga butanga na malandong ang tanan nga nakabati niini og nangutana unsa kaha ang kaugmao nining bataa kay tataw kaayo nga ang gahom sa Ginoo naguban kaniya. Mitubo ang bata og midako sa lawas og sa espiritu. Nagpuyo siya didto sa dapit nga awaaw hangtod sa adlaw nga moatubang siya sa katawhan sa Israel. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa dihang gipangutana si Juan, ingon siya, kinsa man day ka? Ikaw na ba ang Mesiyas? Matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, hisgot si Juan nga, di gay ko takos nga mo badbad sa higot sa iyang sandalyas. Sa unya, ikaw, kinsa man day ka? Ningon si San Juan, ako ang tingog nga nagsinggit sa kabingawan. Hawani ninyo ang iyang agianan. Siya ang tingog, the voice. Unya, si Jesus nga maoy iyang gisangyaw, mao ang pulong. Kanang pulong ug ang voice, lahi man na. Muna diri sa atong Ebanghelyo, ang pulong nga Juan ang iyang ngalan, wa mapadayag ni Zacarias pinaagi sa tingog or voice kay nawa mang iyang tingog, nawa mang tingog ni Zacarias, pero napadayag niya pinaagi sa pagsulat nga Juan ang iyang ngalan niya. Paghatag niya atong maong pulong, naunsa man si Zacarias, naunsa to siya? Nakatingog. Nakatingog. Nawa mamang. Oy, amang to siya. Na amang to siya. Kaya wa man to siya mutuo nga mamabdo si Isabel kay tiguang naman kayo. Mo ni ang part sa analysis ni Saint Augustine. Niingon siya ang ginikana ni Juan old. Kay si Juan connected pa siya sa Old Testament. Niya ang ginikana ni Jesus, young, si Maria, tungod kay si Jesus naman ang bagong testamento. Niya kani si Juan, importante kayo, kay siya mo'y bridge sa Old ngari sa New Testament. Importante kayo ang bridge, haron makonek. So gikonek ni Juan ang karaan nga mga propeta nga nagsangyaw bahin ni Jesus, pero gipahilom sa makadiyot. Mao to si Zacarias na amang. Kay ang mga propeta god sa Old Testament kinahanglan usang pahilomon kay wap aman mo abot ang voice, wap aman mo gawas ang bagong voice. Ang tingog ba? Pagkatao na ni San Juan nga mao na ang bagong tingog nga magsigi nagsulti sa bagong pulong, ning tingog sad si Zacarias ug nagdaig siya sa Ginoo. Karon unsa may implication ani sa atong kinabuhi? Kanang tawo nga dili motingog, ginamit ang pulong nga iya ni Kristo, maamang na. Tutok man muna ako. Kana bang imong pulong ba nga dili pulong ni Kristo, dili connected ni Kristo, maamang ka? Karon unsa may connected ni Kristo? Ang connected kay ni Kristo, niingon si Kristo, kung maghigugma ay kamo, magpabilin mo diha nako, makaila mo nako, ug ako magpuyo diha ninyo. Tanawan ng tao nga di na mahigugma, makatingog pa. Oy, ang banag asawa, di na maghigugma ay amang.
Amang. Mo lagi na. Kanang pare nga masuko na sa sakristan, amang. Lagi, di na magtingog. Ay, maingon din ng mga sekretary. Isapot father, kan? Wa magtingog. Ana. Kay di wa nabilong man na sa old nga standard kanang kasuko, mabita sa old standard nila sa balaod, an eye for an eye, a tooth for a tooth. Pag new na, unsa na may gustong Kristo, pag higugma ay kamo. Wa gyud mahigugma nga di mo tingog sa iyang gihigugma. No? Mutingog gina. Bisan ganing amang mutingog man, walay pulong imong mabati. Pero mutingog gina siya basta nahigugma, saba kay na. Pero kanang wa mahigugma, hilom. Bay karon kamo, musta man mo? Nabilong mo sa Old Testament o sa New Testament? Ingna kuno na imong tupad, ingna unsa man ka, old, new. Sige na. Mao bitaw ng hinganlan ta og patya ang karaang tao, ang karaan nga nature, human nature din hinato. Unsa man ang karaan, gitawag og karaan, the old nature, sala. Ang sala. So ang sala nabilong sa Old Testament, ang kaluwasan nabilong sa New Testament. Pero bisan pa man og naana si Kristo, ang pulong sa kaluwasan nga nagdaa og bag-ong testamento sa atong kaluwasan, pwede gyapuntang mabilong sa Old Testament basta di ta ka maong maminaw sa awhag ni San Juan. Hawani ang iyang agianan. Hawani ba? Nya unsa may babag ang atong old human nature. Mo na pag-abutan ni Kristo, ingon des Kristo, if you want to be my disciple, first requirement, deny yourself. Mo na hawani. Hawani ang dan, deny yourself. Yung sa may self nimo karon, kanang nahigugma kas imong balay, nahigugma kas imong yuta, nahigugma kas imong hayop, nahigugma kas imong tanom, nahigugma kas imong bahandi. Kana old self na, i-deny ng tanan aron makasod ang bag-ong pulong nga nag-ingon. Sa may giingon sa bag-ong pulong, ayaw mo pagtigom og bahandi dinhi sa yuta, pagtigom og bahandi didto sa langit. Nga andam mo musunod ana. Andam? Naamang na mo. Naamang na. Kaya nahigugma pa man mo sa inyong balay, inyong yuta, sakyanan, bahandi, tanom, perting higugma agid ana. Mangigi gyud ba? Masuko gyud, magkinihaay gyud. Ana, nyag imong badlongon nga, ayo lang sa tingali kay ko na. Buot ka na ako man na. Ana, ako. Deny yourself. Mao na si San Juan, si Zacarias og si Isabel, bisag tigulang na sila, nakat-on sila sa pag-deny. Ilang gisalikway ang tawhanon nga standard. Pag-abot sa ilang mga silingan, ingon, nganlan tanig Zacarias. Kay mo may ilang naandan. Kinsa gani nang murag sikat-sikat nga ngan sa mga paryente, mo ihingan sa bata. Unsa may gihimo ni Isabel, siya ayaw. Ang ingan ana niya Juan. Siya wa man mo'y kaliwat nga ginganlag Juan. First pa man eh. Siya ato ning ingnon ang papa. Gisalikway gyapon ni Zacarias ang naandan sa katawhan. Kat-on na siyang salikway, iyang gisuwat Juan ang iyang ngalan. This is self-denial on the parts of Zacarias and Isabel. Nga mao na pag-abot na ni San Juan sa ilang kinabuhi nga
nasunod gyud ang planos Ginoo, giayo sad sa Ginoo si Zacarias. Gipakita nga kung musunod lang sad mo nako, wa gyud problema. Mo nang ingutang seek first the kingdom of God and everything will be given to you. Sige kag protektaran ng imong balay ug linugo na siya, wa naman kay balay, masunog na wa naman kay balay. Sige kag protektaran na imong yuta ug mag tsunami or mag landslide, wa naman na imong yuta. Sige kag protektaran na imong tanom ug wa nay uwan, magsige na lag-init, patay man ang imong tanom. Di ba? Sige kag protektaran na imong kwarta, imong bahandi, unyag na itulisan, apil pa kag kamatay. Di ba? Ang tutok mo muna ko. Pero imong protektahan ang imong banding ni Jesus, bisan ang kamatayon dili makawagtang ni ana. Dali kanyang ihatag ang yuta nimo. Pariha ni Abraham, gibiyaan niyang iyang yuta o gihatagan siya dako kayong yuta nga na ang iyang kaliwat 40 nagyong dakuan. Ang Ginoo mo'y naghatag. Ug mao ni siya ang gitawag og plano sa Ginoo nga gihisgutan sa unang pagbasa nga nag-ingon, sa wap gani ko, sa diha pagani ko sa tiyan sa akong ama inahan, gipili na ko sa Ginoong daan. Matag-usa nato doon na plano ang Ginoo. Ang problema lang, di ta ka mao musubay plano. Nga nabitang maghimog building, naman na plano ang mga architect, ang mga civil engineer, ang electrical, ang plumbing. Ayaw sunda, di ba kanang imong building, patay gina. Kita sad gikan sa tiyan hangtod sa lubnganan, na nasay plano ang Ginoo nato. Ang problema lang, musunod bata. Yung saon pagsunod, deny yourself. Focus diha sa pagtuman sa pulong sa Ginoo matag adlaw. Unsay pulong sa Ginoo nimo karon? Pangutan-a ang Ginoo, pangutan-a ang Espiritu Santo. Unsa may imong plano nako karon nga nangabit maning akong bana. Karon man gid nako nahibaw-an unsa may imong plano, unsaon nako pagsunod ang imong plano sa inyong paminaw. Unsa kay plano sa Ginoo nga sakpan nimo nangabit imong bana? Ambot lang, pangutan ang Ginoo. Or ikaw ba noon bana, sakpan nimo imong asawa nangabit, inyo pag yung silingan, imo pag yung kumpare. Gatong few days ago, naasa ko'y shocking ang kuwan, suod man ninako nga pagkabana. Dito in town siya siyang uma, pag uli niya, ang iyang asawa, nagbili na lagnot, at imana ang mga bata, kay mubiya ko sa ato, kay mukuyog ko sa akong bagong himuon nga kapika sa kinabuhi. Ang kadto dayang amigo nga magsigig anhas ila, magdadaog manok, sungsong pag manok, inigawas kay niya ilang balay kay muadto na sa uma, giugmad sa dayang asawa dito. Nibunga gyud, nimbiya. Binlan taon siya. Upat bating ito kabuki lang anak. Siya katiman. Katusang akong igagaw nga namatay in taon sa to kay naghikog pag ending na. Mao gyapon nganak sila usa. Kakadlawon pag mata pa niya wa na diya ang asawa. Wa na gyud mo balik. Hangtod nga puyo-puyo na lang sa siya laing babae, nganak sa silang dagan, hangtod namatay siya, wa na gyud balik. Kalitlag wagtang. Ako lang ning gihisgutan kay kunaan na ng panahona, unsa may imong buhaton, pangutana usas Ginoo, ayaw usag dritsog hasmag. Mao na siya. Nindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato,
ilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw. Mingsaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, si San Juan ang magbubunyag, gitawag sukad pa sa unang gutlo sa iyang kinabuhi didto sa tiyan sa iyang inahan, nga mahimong kahayag sa kanasuran. Busa modangop kita sa Dios uban kaniya sa pag-ingon, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan magligon sa Espiritu Santo aron kini magsangyaw sa mensahe sa kaluwasan ngadto sa tanang suok sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga namunuan sa kanasuran mamahimong mga instrumento sa kamatuoran ug hustisya ug magtultol sa katawhan ngadto sa dalan sa kadait. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatag unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang kordero sa Dios magwagtang sa mga sala sa mga magtutuo nga nangamatay na, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Amahan sa panahon og eternidad, dawata kining among mga pag-ampo nga sa kinasingkasing among gituboy nga anak kanimo sa pangama ni San Juan nga magbubunyag, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigун ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panugpino nga abot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo sila kalanon sa kalagalang kanan. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tut sa kahangturan.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaay ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Nagahalad kami gasa dinhi sa imong mga altar, Ginoo, pagpasidungog sa natawhan ni San Juan nga magbubunyag, nga may pahibalo nga umaabot ang manluluwas sa kalibutan, ug may paila sa pag-abot na niya, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Nagdaig kami sa imong kahalangdon dinhi sa among pagpasidungog, kang Juan nga magbubunyag, nga maoy nag-andam sa dalan sa wala pa moabot ang imong anak. Gipinig mo siya gikan sa ubang mga tao, o gihupong mo siya sa linain nga mga hatag. Sa pagkatao niya, nagdala siya kanamo og dakong kalipay, ug bisan diha pa sa tiyan, miulpot sa kalipay, kay duol naman kaayo ang kaluwasan. Gipili mo siya gikan sa tanang mga propeta, aron pagpakita ngadto sa kalibutan sa iyang manluluwas, nga mao ang kordero sa sakripisyo. Siya ang nagbunyag kang Kristo imong anak, ang maghahatag sa bunyag diha sa mga tubig nga nabalaan pinaagi niya nga gibunyagan. Hikaplagan mo si Juan nga takos sa pagpakamatay sa kamatayon sa usa ka martir, nga mao ang iyang katapusan og labing dako nga pagmatuod sa imong anak, ug busa uban sa kagahuman sa mga langit. Amo ikaw ang isangyaw kanunay diha sa yuta, samtang sa walay hunong ang imong kahalangdon among isinggit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylong.
Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunobos. Kay imo
Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, Nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Yahweh, I know you are near, standing always at my side. You guard me from the fool, and you lead me in ways everlasting. Magampo kita. Tapos mabusog kami sa bangkete sa langit nung kordero, nangamuyo kami Ginoo nga ang imong simbahan sa iyang pagkalipay tungod sa pagkatao ni San Juan nga magbubunyag, mag-ila unta sa tinubdan sa iyang bag-ong pagkatao nga mao sa Jesucristo ang iyang gipasidunggan pagsangyaw nga umaabot. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon. Bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuong. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya.
Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas og panalipdi usab sila nga nag-alima kanila og ihatag ang pahulaing dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan og sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod usantang inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kaluwasan. Mahitabo ra ni kung kanunay sadtang maminaw sa pulong nga gisangyaw ni San Juan nga magbubunyag. Update sa atong mga nangahalin nga slots as of yesterday sa Hope and Opportunity. Ang total na nga nahalin 4,224 slots na, 776 na lang ang nahibilin. So pakpak, salamat sa Ginoo. Sa atong St. Vincent Healing Strength, ang nahalin is 1,433, ang nahibilin 2,567 pakaslots. Pakpak gihapon atong nangahalin. Salamat sa ato mga namalit. Salamat ninyo. Namalit na ba mo? Tanaw na lang muna ako. So sige lang. Basin pa di ay sunod adlaw kapalit na mo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.